Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimus, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Sa akong pagpanarbaho, di magid maligayan nga ang mga panakit sa panglawas, sa mga pamaol, sa 12 ka oras sa pagpanarbaho kada adlaw. Makita gid nimo ang alibyo nga pag magamit ka sa seed liniment kay wala magid akong kuan, magaan ang pamati kanang sa pagdayong katulog, mao magid akong gamiton kay ang panakit sa lawas, mugaan magid ang lawas. Ako si Jupitero Pinta, taga Diguan sa Ami City. Health Testimonies. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Mihilak si maayo. Nahadlok siya mamatay ang iyang inahan. Hindi ko gusto mamatay ang akong mama. Ang mamang ko ilaing mama. Usa naman siya. Kalain sa kong gibati. Maluhin mo ko ni mama. Murag kahilakon sa kong nagtanaw sa bata. Mama! Nganong bibati ko pingon ini. Nganong mihilak mag-ugapil. Muadton ako. Kaya akong tambalan si mama. Ayaw ko na paglakaw. Lapoy kwarta nga ihatag ni mo para palit og tambal sa sakit sa imong inahan. Ha?
na sa bata ang kwarta nga akong gihatag. Ug nahipong siya kalit kong nawa. Nagtuos siya nga engkanto ko. Mas maayong magtuos ang engkanto ko kaysa mahadlok siya kung makakita na ako. Maluwas lang utang iyang inahan. Magkatabang unta tong kwarta nga akong gihatag. Yan ako'y kwarta! Magpalit kong tambal ni Mama! Nakalibo ng daan ni mo, Inday. Di na ni mo. Gihatag sa akong amiga nga engkanto! Usa ikan to. Lagi tinuod lagi na! Na ako'y amiga! Tarong bitaw ko! Na ako'y amiga nga engkanto dito sa may dakit! Iya kong gihatagan og sa kalibo aron mapalit og tambal ni Mama! Imposible ko na lang. Hindi sila mutuo! Ikanto ng hatag. Basta lagi na ako'y amiga nga engkanto! Makapalit akong tambal ni Mama! Maayo na ginasamad ni Mama, ani! Niyan ako sa langop. Musod na ko. Kaya hapon na ra ba? Karong taod-taod. Ngit-ngit na. Oh. Uy. Uy. Ang papa sa langop. Gipunan na sa dugali og mga dahon sa kahoy. Di na gid makita ang agianan. Ngano naman sad ni? Ang kinabutangan na. Oh. Rinana! Oh. Ayaw. Ayaw pa talikod. Dili ko mahadlo ka matanaw si Munaw. Giisip ti kang higala. Oh. Na ako'y igidang pagkaon. Nagiri ko igidang bugas nga lutuunon. Nasa'y gamay nga kaldero ug posporo. Aron magkakaon ka pirmi. Ug di ka magutman. Ha? Ug magamping ka. Kaya hapitan ng mga saop. Nasuko na nimo. Oh. Hasta sila si Sir Felipe ug Ma'am Esperanza. Busa ko mahimo. Ayaw pa sige gawas din sila ngob. Ug hangyo lang. Ayaw na ko sabay mong gibuhat. Gagusto na mong gubuon ang lubong ni Senyorita Fanny. Oh. Masuko na ko nimo. Unang lubong sa kong gibahal. Mo imong hilabtan. Naibaw ko wag kasbay pangunaw na. Maong gusto nimong gubuon ng nitso. Busa ang niyo unti ka. Ayaw na ni Kusba. Utang po utang. O sige na. So na sila ngob. Hapit na mo gabi eh. Mao kanay balita nga nabaniog dinhi sa Katubhan, Felipe. Engkanto kuno ang naghatag og kwarta sa anak ni Isabel. Diin man ihatag. Ngano nagtuo man silang engkanto? Sa dakong bato kuno duol sa punuan sa dakit kuno gibutang. Usa ka libo ang gihatag. Pero dingogra kuno'y nabati sa bata. Wa siya nakita nga tao. Oh,
Maka-imposible ba? Husto ka, Felipe. Daghan na kaayong mga imposibleng nahitabo din his atong asyenda. Sukad lang namatay ang atong anak. Kinahanglang masusi kini. Nagduda ko nga ka nagkwartang ipanghatag karon kabahin ka na sa kwarta sa atong anak nga gikawat. Oh, Nagtuo kong tao ang nagbuhat ini esperansa. Dili engkanto. Ug mao ka na gusto kong mahibawan. Kung unsay tinuod nga tumong sa nagbuhat ini. Kung dili ka magahimo ini, sila-silando ang sangunan ko sa maong gimbuhaton rinan. Sir Felipe. Wa kay gibuhat. Ikaw ang gisaligan ako, pero ngano nag-urong ka man lang? Dunay babaeng nagsamok-samok ug nagpaila nga siya si Fanny. Nagsamok siya bisan sa haya. Unya gikawat ang kaptangan ni Fanny. Unya dunay gipanghatag nga tag 1,000 sa mga bahay. Unya giguba ang nitso sa among anak. Karon naa na say matud pa engkanto nga naghatag og kwarta sa anak ni Isabel. Ug ikaw, naghatag ka ba dakog kasayuran ug unsa kanina hitabo sa asyenda? Wa, nagpaminaw ka lang. Busa kun wa kay mahimo, silando nga akong pabuhaton ini. Sir, para na ako. Dili daw ta ng mga panghitabo karon. Nagkatabang nis mga saop. Kanang gipanghatag ng kwarta. Og din gikan ka nagkwartaha. Ha? Mao ka na'y gusto kong susihon mo. Mao ka na'y imong misyon. Pag-ila kung kinsa na ng hatag og kwarta sa mga saop. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng Sen Paniawan Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng 1 buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin din, ng Buongan Santo Tomas. Sen Paniawan Plus. Gawa ng Sen Marketing. Sir? Mao ka na. Diin man gikan ang kwarta nga iyang gihatag. Ug napa ka ng babae nga batignaong. Ayaw na panghilabot ini ha. Silando na ang sangunan ko sa pag-abog ni adtong babayhana. Magkuha kog tubig sa sapa. Maglungag ko kanon. Makamaho pa ka ako. Wa para ba ko makasway og lungag. Sukat na sukat. Pero kinahanglang makamao ko. Kay ako rang usa. Salamat, Miga, ha? Ang bata. Mutago ko. Mika! Nauga na ba ang samad sa kamot ni mama nako? Ipatumar man namo si mama og Panyawan Herbal Capsule. Og amo sang gipaghiran ang iyang samad og Panyawan Liniment Oil. Kay mao may sulti sa tindera sa butika. Og karon maayo na siya. Wa na magbasa ang iyang samad. Salamat kaayo, ha? Naayo ang akong gihatag. Nakatabang yun ang kwarta nga akong gihatag. Ka! Salamat. Ka, salamat kaayo, ha? Butan, kaayo ka. Bisag engkanto ka. Salamat, Miga. Ato na ko, ha?
sa kong gibati. Kanindot sa kong gibati nga nakatabang ko. Ingon day ini. Mao din ang... Unsa ni? Ninatangtang sa kong naong. Kung pipilit sa kong kamot. Unsa man ni? Hala. Natangtang ang usa na ko kabutoy. Say puti pa sa buti ni. Usakit sa butoy sa kong naong kining natangtang. Nalaw siya. Huwag ako sakit di pagkatangtang niya. Natangtang ang gusto na ko kabutoy. Natangtang. Sa magkaibuti pa sa buti ni. Tinuod bitaw, day. Inkanto gyud ang naghatag nimo kwarta nga gipalit nimo Panyawan Herbal Capsule. Maong naayo si mama nimo. Oh, laki! Miadto man gani ko sa duol sa dakit. Nagpasalamat ko sa kong amiga nga Engkanto. Kung mauna, mga tutas dakit. Mga takwala sa Engkanto. Unsa? Saba mo diha, oy! Kwarta ba yan nyog naong? Wag yun mo pilion. Hasta Engkanto, hukhukan pa ninyo. Giahak ba yan mo, oy? Mga tagmatapos mga ayota. Badiha mo. Kamo. Mga hukhukero mong tanan. Kay mangayo man mo. Ay, maggawa na Engkanto, ay, binuang na. Hala! Oh. Lando. Ay, si Lando. Lando. Noon sa man ka, oy. Sige maninoon kag kasuko. Mo na imong roldo. Sige kasuko. Naglagot to. Kaya ka na naghatag kwarta ron ipatambal, posible nga maoras sa rin naghatag sakit sa mga tao. Ha? Kinsa may nasakit man? Oh. Nagluya lang kalit. O nga ako sa iyaan to naglubog. Kinahug sa hagdan kanina. O kanang giingon ni Engkanto mo ay nagkaingon ini mga sakit nga miabot sa ato. Stoy, ay. Saba dia Lando, oy. Nahog man kasagdanan si tiya nimo. Manong Engkanto may pasangin lan nimo. Lando, dili ang Engkanto ang nakaingon adto, oy. Kundili ang iyang kadanghan. Dilo mo na! Aray! Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka na to sa maayo kabubuton sa SED Marketing.